Drama presents Handumanan So Ka-awit. Ang napadal sa iyang suwatampo karon, mukining sa kalalaki nga nagtago sa iyang address sa Danau City, Cebu. Gatubag na tampo, nagdasingan nga, Fredo. Nganong karon naman ka na uli? Hapit naman alauna. Nagbuwat pang guglas nga pasahero day. Una ko ni uli. Ano kong problema? Tod. Yang akong kita rin madlaw. Ika na pahala na? Salamat kay Dungaw. Una na ba na itambal si Inday para siyang hubak? Ha? Mo ba? Sige lang. Mangita ko sideline. Basin pwede ko makasideline o extra sa mga construction. Sige dong. Salamat, Ania. Oh, asa man ka? Mapagani pag-abuti mo din sa bahay, kikang nagtrabaho construction. Bulakaw ng sagka? Mamasayro ka day. Anugon pod. Anya dong, imong pahuway. Okay ra ko. Ikabalagan ako. Kinahanglan akong mudobli kayod para ninyo. Makasakitan gani ko nga mag-una-una para sa tong anak. Siya raon tausa nga tong anak. Pero murag daghan kay siya katunga. Tungod kay igo ragid kayo nga kong pangita. Dong Fredo. Gani, day. Makauna-una ko, basin na ka. Nagmahay na ka. Nga, ako ang imong ipakaslan. Kaya wag na ako matuman ng akong isaan ni mga hatagan tigag nindot ang kinabuhi. Dong, ay good pagsultian na. Ay good pagpakawa sa paglaom. Kung ano di mo ko mawadag paglaom. Kung kada adlaw, problemado kay ta. Kung nasa da kwarta para kao na to. Labi na yun sa mga higayon kung atakihon sa Inday sa iyong hubak. Dong Fredo. Nadlo ko day. Nadlo ko. Basilunya tungod sa kakuwang na to. Mangita na kaglain nga ipulin ako. Ay good pagsultian na ko. Bisag ka no sa dili kinamahitabo. Mahal kay ta ka. O gili mahitabo nga magmahay ko nga ikaw akong gipili. Tungod ka akong nakita kung unsa minimo ka pinangga o kaya nimong buhaton ang tanan para namo. Day, salamat day. Mahal kay ka namo ni Inday, Dong. Mahal sa kayo tamo day. Pasensya na dyo kayo, Fredo. Huwag ko'y ikahatag ni mga sideline kay huwag na mo ko'y project good. Mau ba? Anong huwag ka na eh? Pero kung kinahanglan yun ka, pwede kang ngadadon sa kung kaila. Nato si ikahatag ni mo, pero huwag kong makasuhito kung saan trabaho Yan siya man interesado ka. Kay dadon ka dito. Sige. Huwag ko'y problema. O, kira ko bisan unsang trabaho Mauna, kung ganahan kag dinalian nga kwarta, na ako'y ipatrabaho nimo. Unsa man na, sir? Mamaligya og shabu. Kaya nimo? Unsa, sir? Sir, delikado na. Kuyaw na kung masakpan ko. Masakpan lang ka kung magpasakop ka. Pero kung matarong ni mo imong trabaho, ay kay ka. Sir. Una ako sila na kumayo, sir, ha? Sige. Kung makahunaw na nagani ka,
kahibaw na ka aning lugar ha. Oh, Anhian lang ko. Dong, naningil ba sinang miding sa tong giutang atong na ospital si Inday? Kung di ko nuta makabayad, iyat ang ipapriso. oh. Unsa day? Dong, unsa itong buhaton, ani? Oh, sige lang day. Mangita ko pa agi. Bisit. Kung kano sa akin lang kay mig kwarta. Nagumba pag yung tricycle. Lain na sa ni Gastor. Ay. Mauli naligyok sa iyo, ani. Bata. Sige pa, kausa na lang. Inhale, exhale. Day, nga naman mas inday. Anong gihubag mo nagmayo? Pa, gikapoy og labas sa mga sinina. Okay na, ha, nak? Arang-arang na, ma. Nga nang gipalabam sa di mga bata. Nanihibaw mo kang bawalan niya, di ba? Siya man mo inamugos na mutabang na ako. Susbisan, ha? Ikaw ang inahan. Dapat nahibaw ka sa mas angay ni mong buhaton. Pa, ayaw lang kasabis, mama. Ako man mo inamugos kit nga masakag na pa. Kung gigutom na ka, kaon na lang diha. Nakaluto na ko. Day. Sorry, ha? Kung nasgitan di ka kanina. Saan kapoy mo kay ko? Nga, naguba pa yung tricycle. Nakisang gastuhan. Ako sa bitaw. Gikapoy man sa kong tawat og laban na tibok adlaw aron lang makakwarta. Sorry na. Pasensya na, ha? Sa ato na ko kanina. So sorry, Put. I love you, Day. I love you, Put. No. Ano yan? Saan naman? Pasensya na kayo, sir. Pero, di na ko kaya, sir, eh. Di na ko kaya nga ang ipakaon ako sa kong pamilya gikan sa dili mayong pagi. Ako na sa naghihunaw na pag-ayo, sir. Pananglit, musugot ko. Unya kung madakpan ko. Sao na lang akong pamilya. Wa sila ilaing gisaligan. Kundi ako na. Mahal kin ako sila, sir. Og di na ko kaya nga mawa ko sa ilang kiliran. Prido. Diba, makamamagam mo drive sa kinan? Oh. Sakto kayo. Ang ako igsoon, nagdungag og palit og van units para sa mga turista nga mo dinhi. Nangita sila og duga nga drivers. Dili ko na nakadako pero mayo ni kay kada adlaw na kay kita. Mas dako sa dingin mong kitaan kontra sa pagpamasahero tricycle. Nya man willing ka ba? Ha? Oo, sir. Willing kayo. Maniganahan ako nimo kay tarong ka gid nga trabaho pido. Nala sige, tawagan ako akong igsoon karon line aron magsabot mo. Salamat kayo, sir. There's a calm surrender to the rush of day when the heat of a rolling wave can't be turned away. An enchanted Hapit na may gununta ko mada atong panahon na nga mamaligya na lang unta o ginadili. Pero, gihuna-huna yun akong maayo ang akong pamilya kung unsay mahimong epektuan ngadto nila kung pananglit ako tong gibuhat. Pero kay wa man magtanaw lang ang Ginoo. Sa kaluoy niya, iya kong gihatagan og lain nga oportunidad nga makakwarta.
Dilingon na anak kadako ang kita, pero bintaha na lang. Kay di na may maglisod og pangitag kwarta para sa mong pangadaw-adlaw. Mahal kay nako ang akong pamilya. Ug andam na kong buhaton ang tanan para nila. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.